Nakalas ang usa ka pulis nga sakop sa Highway Patrol Group human mabanggaan sa gikasugat nga bus de paseroan sa National Highway sa Barangay Inuburan, City of Naga. Si Femari Dumabok sa report. Gideklarar nga dead on arrival sa tambalanan ng biktimang si Police Executive Master Sergeant Antonio Sando kay nakaangkon kini grabing angol sa kalawasan. Human nga maing pagkapasok sa biktimang si Sando sa walang bahin sa atubangan sa bus. Sa investigasyon sa City of Naga Police, nga gikan nag-duty ang biktima ug padung na untang muuli sa ilang lugar sa Carcar City. Gimaneho ni inyang issued motorcycle sa PNP. Apan sa paghiabot sa Barangay Inuburan, City of Naga, pasado alas 7 gahapon sa buntag, nabanggaan kini sa gikatagbo nga bus. Human kalit kanila hos ang bus sa lane di nagsubay ang pulis. Mato di Police Lieutenant Colonel Verninio Nosirali nga base sa mga nakasaksi ug sa kuha nga CCTV sa sakyanan, ang bus ang nagsunod sa usa ka SUV ug duha ka sedan. Sa kuha nga front cam sa dashcam sa ikaduhang sedan, makita nga kalit lang mihunong ang unang sedan. Hinungdan nga ni hunong usab kini. Sa kuha sa rear cam sa dashcam gihapon sa maong sedan, ang nagsunod kaniya nga SUV ang nibangga kaniya. Hinungdan nga nagkakarambola. Milihay ang bus nga nagsunod sa tulo nga nagkarambulang sakyanan. Hinungdan nga niliwag kini pawala ug naabot sa pikas nga lane. To avoid collision with the Toyota Innova, that's the statement of the driver, and we can also observe on the footage ni execute of sudden swerving to the left or to the opposite lane ang series bus driver. And then timely naa si two motorcycles nato dito. And one of those was ato ang victim. According to our witness, considerably paspas gid siya. Dugang ni Nosirali nga adunay gyoy igong gikusgo ng dagan sa bus. Hinungdan nga kusog ang impact niini sa pagkabangga ngadto sa biktima. Angol usab ang laing motorista nga nagsunod sa pulis. Hinuon minor injury lang ang naangko niini. Ang 43 anyos nga driver sa bus nga si alias June, ang emosyonal nga nangaypasaylo sa pamilya sa biktima. Tatugod mo ma'am, ngayon pagpasaylo nila ma'am, sa mga disgrasya man tuyo ito na ko. Mahal ako pagpapala mga ngayon pagpasaylo nila. Pasaluwa ako sa katugod ni Chief mga ingon ato tuyo adyo na ko. Pagpasaylo ato ma'am. Gipaubos sa autopsy ang biktima samtang kasong reckless imprudence resulting in homicide and damage to properties ang ipasaka sa kapulisan batok sa bus driver. Samtang nagkasettle na matod pa ang SUV ug ang ikaduhang sedan. Apan gipangita pa sa kapulisan ang driver sa unang sedan. Kinsa kalit lang ni hunong. Human kini nisibat atol sa insidente. Buot sa taon sa kapulisan kung unsa hinungdan sa kalit kapag hunong niini. Samtang pahimangno ni CPPO Director Police Colonel Abubakar Mangilin Jr. sa mga magmaniho. Human sa sunod-sunod nga mga disgrasya sa kadalanan nga nahitabo sa probinsya sa Subo. Private or yung public utility vehicles natin na maging maingat sa inyong pagdadala, paggamit ng inyong mga sasakyan. Make sure na masiguro ninyo na sa inyong palagay, sa inyong personal na palagay ay kaya ninyong magmaneho, mag-operate ng isang sasakyan at siguraduhin din po natin ng ating mga sasakyan ay roadworthy. And to make sure na lahat tayong gumagamit ng kakalsadahan natin maproteksyonan natin ang bawat isa, most especially yung mga pedestrian din po. Uban ni Godfrey Rilien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.